Payo kadto kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kahoy. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ram. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. One friend. Was on our side. Sometimes it wasn't fair. Bay, tanaw na. Chicks kayo sa. Di naman sana nimo. Nakaila na ako dito sa club. Umi, ang ibayhan na. Bay, siksi kayo. Ay, wa na. Hibawaan na. Kibaw na kung asa na padong. Oh, ako pa. Ay, di. Kita pa. Ano sa? Maigi ka mamili daw. Pres ba tag-taste? Daan pagod lagi ko nga si Julius na sa imong kuyog, nak. Ay, tita. Hello sa dong. Asa naman sa diay mo, ha? Mang chicks ma. Oy, hinihinay mo ang inyong mga binuang, ha? Basig mo sumbalik na ninyo. Naarabag yung karma. Dili na maayo inyong gibuhat, ha? Ay, tanapay. Tana kay padung nasod na magyaw-yaw si mama. Tara. Hindi ko pa makagsamot, Ram? Ikaw, San? Igwapa sa kagsamot. Kimingaw na kay ko nimo. O niya, anak lang din na. Wa man lang yung hugs and kisses diha. Ayaw dili kita kang tao. So, asa man di ita? Naibaw na ka. Mo gani-ganahan ako nimo. Dili ka magduha-duha og tahan ako diri sa motel. Kay gusto natin ka masulo. Dali na. Wa ta mga diri para magtabi. Ram! Ram, mata na! Sa baas ni mama, eh. Oy, Atong bangon na pagkanita. diha, oy! Ram! Wapay duty ron, ma. Ay, nahibaw ko. Gawas na diha kay nainangita ni mo. Ha? Kinsa man? Ay, ni Ana di ay. Hala, sige. Pag-istorya una mo kay mag-andam kong snacks ninyo. Yes? Unsay tuyo ni mo na ko, miss? Ha? Unsay misgot? Nalimutan ka na ko, Ram? Ha? Kaya ano, nagkita na ba ita before? Dili ka nakita lang. Pila na gud kahigayon ay nahitabo nato. Mo ba? Sorry, pero dili ko makatimaan sa mga babae nga... Nga, di ka na pwedeng malimot pa na ko, Ram. Kay ikaw mo'y amahan sa akong kimabdos. Unsa? Binuang. Ayaw ko inaana, miss. Ay. Huwag ko magbinuang. Pero bahala nang dili ka manubag ini. Ang importante nga nahibaw ka. Patay! Ano ko ka mag-camping ba eh? Nag-amping ko, eh. Binuang kayo. Huwag dili ko mutuo nga ako tumata, ah. Pasig ako rin gipaangkon. Uy, klaruhan ng bayhana ba yun? Pag-istoryahin o tarong. Kaya, uban lang taga, samtang niyapa ko din eh. Ha? Unsay samtang nga pa ka din, eh. Wala rin ako sa nasod ba eh. Papason ko sa kong mama dos Canada. Uy, mao ba? Wa na di ko'y best friend rin. Ay, kabalaka uy. Magtukan na ilang yata. Lain na paminaw na, eh. Mula matag-uyab, ana. Ay, kalood yan mo. Onya, karon nga ni resulta namang ginang kabuang nimo. O sa may plano nimo. Ma. Sigurado ko nga dili to na ko anak, ma. Hmm? Sigurado ko. Dito na ko anak. O kung ako na mapamatudan, di na ko magduwa-duwa og babae, ma. Lisod ang magkadisgrasya ta. Oh, maayo kun maunay plano nimo, Ram. Mag-usab na ko, ma. Kana, maunay gusto na kong madunggan. Kay,
Sa tinuod lang, no? Ay, dili gid bitaw to nimo anak, nak. Unsa ma? Dili to nimo anak. Ako ra tong gisabot para makarealize ka sa imong mga sayop. Hug maayo kay nakaamgo ka gyud. Ma, Kay gusto nako dong ang babae nga imong ikaupan, kanang babae nga mahal gyud nimo. Og nahibaw kung moabot ra gyud unya na. ma. Salamat sa imong pagtudlo nako sa mga angay nakong trabahoon, sir, ha? Why problema? Bago pa kay ka dinhi. So, nagkinalan ka nga may bawag yun kung unsay mga pamagi na mo dinhi. Ug usa pa, mahimo ba ay napag-share nako kung kita rin duha mag-istorya? Ram na lang. Okay, Ram. Angayan kay kam katawa, Abi. Cute kay ka. Ha? Usaban, diskartihan na sa nani mo. Ay, dili na ba yoy? Nag-usab naman ko sukad nga na anak ka des California. Mas kagarnaa, biyan mo eh. Tagsan lang ganito mo ka-istorya tungkol sa akong kabisis trabaho, Dre. Girahan pa kita ni mo. Kining bitaw sa tinuod lang ba no? Ganahan kay ko niya. Ako ba kasiyang panguyaban sa? Sugton ba sab ka ko no? Nga no, dili. So karon manguyab ko nimo. Sugton ko nimo. Why babae nga makabaliban ni mo, Ram? Buotan, gentleman, og gwapo ka. So kita na. Kita na. Yes. Paspasa sa panahon, no? Murag ka no sa alang tong panahon nga, sige pa mong pamabahay ni Julius. Karon, pila nakatuig ang inyong relasyon ni Abby. Maulagi ma. O gusto na nako nga mag-propose ko niya ma. Gusto na ko nga mo settle down. Oh, maayo kung mauna. Tawagin dayon si Julius dong para makauli siya dayon. Na, di man kani hapit magka-reply. Grabe ka busy. Pero ako gyud siya kapugson kung makontak na ako siya ma. Muli lagi ko kay gusto ko nga mo saksi sa imong pag-propose mo yap. Imo ra ba nang ipatriling ug maayo kay wago na nimo ipakita na ko. Awa sa ko makakita nga imong gipost sa Facebook. Kay dili man pwede. Pwede pwede. Ay di pwede uy. Wa mahibaw yang ginikanan nga may uyab na siya. Di ka man sa siya sa laing nasod gud. O basin og bagtuo yang ginikanan nga mo'y hinungdan nga nung mipauli siya. Ug usa pa, busy kay ka. Pero sige lang. Mauli naman sa gaon niya. Oh, ira usa man gibutan nimo sa mong lawas bay. Nalimot ka kunsan ni? Ang ato bitaw ning ihaptas suman sa ato mga laag sa una para ma-relax ta. Di ka sin panyawan. O sige ba sige ba kagpamutang ana? Ah, siyempre. Sumpay na ni sa ko kinabuhi, bay. Basta kayo mo na to, ha? Paabuton ti ka dire. Kulbaan na yun ko, bay. Ay, sige, kulba diha. Wabot lagi ito ron. Padung naman ka. Ah, oo. Oh. Ram? Unsa ni? Ngano na yung mga buhak ko? Oh. Julius? Abi, Uy. Kaila mo? tinood gud nga niuli ka diri sa Pilipinas. Julius, sorry. Tay pa. Tay para gud, wa ko magkasabutin eh. Nganong kaila mo? Si Abi, ako siyang ex-bay. Oh, O nag-propose na ko niya. Pero dili pa siya andam. unsa? Tinood. Dili pa ko andam, Julius. Pero dili man ta ko mamugos nimo. Andam ko magpaabot kung kano sa kaandam. Pero sa may gibuhat nimo. Nawa lang kag kalit. Ug nakadungog na lang ko nga nipauli ka diri sa Pilipinas. Julius, sorry. Ug karon nga padung na mag-propose ang akong best friend nimo. Musugot na ka, ha? Julius, pila nakatuig ang nangagi. Og mahal na ko si Ram. Siya ang gusto na ko Dili na... ko mag-propose nimo, Abi. Ha? Dili na ko ibaylo ang among panag-amigo ni Julius para lang nimo. Para nimo. Kaya kapasakit sa akong best friend. Pero Ram, dugay na to. Oo, dugay na to. Pero nakita na ako nga hangtod karon.
mahal ka gyapon sa kong amigo. Oo, mahal ti ka. Pero, mas importante na ako ang ako amigo kay nimo. Bayram, I always thought you were the best. I guess I feel Bayot man tuod kayo paminahon, pero ingon anak ko mo value of friendship. Ingon anak ka importante si Bay Julius nako. Kay dili na ko siya amigo lang, igsuon na sa dang ako pagtanaw niya. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power, RMN. times the world was on our side. Sometimes it Mo kita mga higalan, kaagi ni Ram nga taga Magikay, Mandawi City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkalahan, one friend. someone